So, epekto sa kanunay nga kulang sa tulog. Atong kuhaon ang kinatibuk ang health news. Pinaagi ni katropang Ana May Perez. XFM Health News. Kanunay nga kulang sa tulog mahimo makaapekto sa physical ug mental nga kahimsog sa usa ka tawo sumala sa mga health experts. Matod sa mga eksperto sa kahimsog, ang lawas na kinahanglan og 7 hangtod 9 ka oras nga tulog matag gabi aron ma-repair ang mga selula, mapalig-on ang immune system ug ma-regulate ang hormones. Kung kanunay nga kulang ang tulog, mahimo kining magdala sa kahuyang sa immune system, problema sa kasing-kasing og presyon sa dugo, pagtaas sa timbang, kalisod sa pag-concentrate og mood swings ug pagkunhod sa produktibidad. Gipahimangno sa health professionals ang publiko nga importante ang regular nga tulog, paglikay sa gadget sa gabi o pagpahimutang og husto nga oras sa pagpahulay. Ang maayong tulog dili lang kalipay sa lawas apan kinahanglanon aron mapalig-on ang panglawas ug malikayan ang seryosong sakit sa umaabot. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi imong adlaw nga ligon ug batasana ang pag-inom og Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express. Balita